Maayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi mga pastors. Dako kaya itong pagpasalamat sa Ginoo nga miabot kita nining una nga Miyerkules sa bulan sa Oktubre. Taliwala nga anaa pa kita nining panahon sa pandemya apan nagapadayon pag-ion ang pagtubo sa tong pagtuo tungod kay kanunay gayud natong masinati ug mabati ang presensya sa atong buhing Dios nga nagauban ug nagalig-on sa atong mga kalawasan ug sa atong mga espiritu. Busa angay lamang gayud nga atong pagasimbahon ang atong buhing Dios nining kagabion. Atong awiton ang atong opening hymn. Magampo ta. Labing gamhanan og mahigugmaon ang mga Dios, dako kayo ang among pagpasalamat kanimo sa kanunay nimong paglig-on sa among mga kalawasan, sa kanunay nimong paglig-on sa among mga espiritu, diha nga nagapadayon usab kami sa pag-atubang sa tanang mga hagit nining panahon sa pandemic. Salamat o Dios sa kanunay nimong paggiya kanamo sa adlaw-adlaw. Salamat sa kanunay nimong pagprotektar kanamo. Ug salamat o Dios sa paghatag kanamo sa kagayunan alang sa pagsimba kanimo nining middle of the week. Salamat o Dios ug kami magaampo nga ikaw magagamit sa mga kinabuhi alang sa pagsimba, pagdayeg ug pagpasalamat sa iyong balaan nga ngalan dining kagabion. Among ihalad o Dios tanan namong kaalam, ihalad namo ang tanan namong talento, ang among oras o kinabuhi alang sa pagsimba kanimo. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Maayong gabi kanatong tanan. Niini nga bulan sa Oktubre, atong pagahisgutan ang mahitungod sa simbahan. Atong palaluman ang understanding sa atong iglesia mahitungod sa church. So atong hangyoon si Pastor Kiking pagbasa sa atong statement of faith sa artikulo nga nagahisgot sa atong pagtuo diha sa simbahan. Ang atong statement of faith nagaingon, we believe that the church is the one body of Christ, the whole community of persons reconciled to God through Jesus Christ and entrusted with God's ministry. Ako nang pagabasahon ang ato ang teksto alang ini kagabion, kini makita sa sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga-Roma, Kapitulo 12, versikulo 1, payungon sa 8. O kini magaingon, busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato,
hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon, ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon, ligdunga ang inyong pangunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghag mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab, bisan daghan, usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Buksa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo, kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Ang Dios nagapanalangin alang sa itong pagbasa sa balaang kasulatan. Daghan salamat, Pastor Jim. Ang sinulat sa Roma, Kapitulo 12, mao kini nagisgot kini mahitungod sa bagong kinabuhi uban diha ni Kristo. Mao nga gihatagan ni Paul og dakong pagtagad sa pagpasabot sa mga katawhan sa Roma kung unsa gayud ang pagsabot nato diha sa simbahan, no? Gipadayag diha sa teksto nga ang iglesia siya mao ang usa ka lawas ni Kristo. Moingon kita usa ka lawas tungod kay usa lamang ang atong Ginoo, no? Ang mga katawhan nga namuo niini nga community mao kini ang gitawag nga iglesia. Ug klaro kaayo diha sa text gidescribe kinsa kini nga mga katawhan nga namuo niining simbahan. Matud pa sa atong statement of faith nga ang simbahan mao kini ang community of persons nga nahiusa diha sa atong Ginoo. Dili lamang nahiusa kundi napasiguli diha sa atong Dios. Pasabot nga ang mga katawhan, kini nga mga katawhan dili ni sila mga perfecto nga mga katawhan nga wala nakabuhat og mga sala diha sa ilahang kinabuhi. Apan kini sila nga mga katawhan nga adunay mga kakulangon, adunay mga nabuhat nga mga kapakyasan diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao kini sila ang namuo sa atohang iglesia. Ang kalami kaayo nga atong lantaw niini nga bisan pa kita adunay mga sayop, adunay mga kalapasan sa kinabuhi, gihimo kitang kabahin diha sa iglesia. Nahimo kitang kabahin diha sa lawas sa ato ang Ginoo, no? So kung atong lantawon ni ana, usa sa mga nature sa iglesia mao kaning welcoming community, no? Welcoming. Tungod kay kung moingon ta og welcome, dili man ta mo pili og kinsay atong dawaton, no? So ang Ginoo nagpadayag sa iyahang gugma pinaagi sa pagpahibalo kanatong tanan ug pagpasinati kanato ug pagpatagamtam kanato nga kitang tanan nga mga katawhan bisan pa og aduna kitay mga
dagko kaayo nga mga kapakyasan nga nabuhat sa kinabuhi, giila kita sa Ginoo nga kabahin sa iyahang lawas, no? Kabahin sa iyahang lawas, naatay mga weaknesses usab ingon nga namuo ani nga iglesia. Pagtan-aw nga naatay mga weaknesses, dili nato ni siya lang taon nga kahuyangon nga aspeto diha sa lawas sa Ginoo. Tungod kay gipadayag diha sa ato ang text nga kining mga members in the body of Christ naa kitay lain-lain nga mga functions diha sa ato ang pagpamuo niini nga simbahan, niining iglesia sa ato ang Dios. So dili man ta moingon nga ato ang iglesia, kay iglesia man ni siya sa ato ang Ginoo. Nahimo kitang mga katawhan nga mga niluwas og mga reconciled, sa Binisay ang reconciled, pinasaylo, napasiguli, na mga nangapasiguli diha sa Ginoo, kita karon ang miyembro niini nga iglesia. Kita karon ang namuo niini nga simbahan sa Dios nga mauusab ang gitahasan nga mapadayag nato kung unsa gayud ang atong Ginoo nga diha sa katawhan, diha sa kalibutan, diha sa katilingban diin kita gipahimutang. So dako kaayo siya nga responsibility being members of the body of Christ. Naagid tay tagsa-tagsa kakatungdanan ug kini nga mga katungdanan according pod sa ato ang mga kapasidad sa pagpamuhat. Mo na nga gi-emphasize gyud ni Paul dili lang sa Romans, no? Kung familiar kaayo ta, gi-mention gihapon ni Paul dito sa Corinthians nga ningon siya, the church is the body of Christ, one body with many parts. And each part has its different function. Munang gigamit niya ang analogy sa human anatomy nga naatay lain-lain nga bahin sa lawas ug ang matag bahin na siya lain-lain nga katakos. So ang tanan significant, ang tanan essential, ang tanan importante. So dili ta moingon nga kay dili kabalo siya mo kanta, dili na siya significant sa community. Dili ta moingon nga siya dili siya giver, dili na siya significant diha sa lawas ni Kristo. Kaya ang tanan na may lain-lain nga katakos. Sama sa atong gibasa sa Romans chapter 12, no? Each one has different gifts according to the grace given to us. So naay gigasahan sa pagpanulti, naay gigasahan sa pagpanghatag, naay gigasahan sa pagpamuhat sa lain-lain nga butang. So kitang tanan gikinahanglan aron maka-function ta as the Church of Christ, no? So usapan ni ana gipahibalo sa ato nga miskig og naata niining dili nato ma-avoid nga nagitay mga weaknesses, naatay mga kakulangon. Pero sama sa kung giingon ka ganina, kining atong mga kakulangon dili ni dapat tagaan og dakog pagtagad nga mahimo na hinuuntang kanang mapakyas sa paglihok ingon nga usa ka iglesia. Dili siya dapat himuon nga rason aron makahunong ang paglihok diha sa lawas ni Kristo sa katilingban diin siya gipahimutang. Kay naay mga weaknesses, kay naay mga strength, usa sa tawag nato sa Ginoo ingon nga usa ka iglesia mao ang pag-angkon og harmonious relationship. No, mo ni ang dako kay nga challenge kay human as we are, kung makakita ta og mga flaws, makakita ta og mga kakulangon sa ato ang community, sa ato ang katiguman ingon nga iglesia, napud tay tendency nga maluya pud ta. Natay tendency nga masuko ta. Natay tendency nga mo-isolate ta sa atong self or mo-withdraw ta from our community. Kung naay mga experiences nga ingon ana nga nakapasakit sa atong buot, nakapatandog sa ato ang garbo. Ang challenge, tungod kay kita kabahin kita sa usa ka lawas ni Kristo, nga kinahanglan kita mo work in unity para makapamuhat kita ingon nga usa ka iglesia. Ang pangutana nato karon sa pagpamalandong as a church, unsaon nato pag maintain
sa harmonious relationship. As a church, taliwala diha sa mga differences nato as members of the body of Christ. No? Ba? Klaro ba ka to akong pangutana? Unsaon nato og kita, mamalandong kita, ako nga kabahin sa lawas ni Kristo. Unsa pod ang akong mga buluhaton? Unsa pod ang mga kinaiyahan nga dapat nako ipadayag or dapat na maposes nako aron makatabang, makakontribute nga ma-maintain ang maayo nga relasyon niini nga iglesia diin ako nahimong kabahin. Aron mapadayag nato ang kinaiyahan sa Dios diha sa mga katawhan sa ato ang katilingban. Sige, kinsay gusto mo una og share sa atong mga kauban nga pastor. Ganahan ko sa imong pangutana, Pastor Vera, nga kana bitong ang atong pangutana naa sa atong kaugalingon una, no, unsaon nako. Kay usahay nahimo na natog practice dinhi sa simbahan nga imbis ang atong kaugalingon atong tanawon, ang tanawon nato ang binuhatan sa uban, no? So maguna sa tunahuna kung unsay intention sa uban ngano ngano nasa lain mao na ilang contribution sa simbahan. So perhaps the best para sa ako ang usa sa mga the best way nga kita bitaw masakto ang atong panglantaw sa tanang mga kalihukan, sa tanang contribution sa mga katawhan sa simbahan, mao kini ang paglantaw nga ang tanan nga contribution, ang tanan nga commitment sa katawhan, it is done because of their kanang sa ilang pagpasalamat, no, it's an act of thanksgiving. Kay kun mauna siya ang kani kay money siya ang among reflection as pastors, kay since kami pastors usually nami sa pulpit dili gid mi kaayo kabalukon unsay inyohang gibati as members no kun namo sa simbahan, kun ngano gakanta mo sa choir, ngano ga-commit mo for the multimedia ministry, or ngano ga-commit mo as members of the different boards or sa church council. So but then makita na mo kung unsa mo kalipay usab kung ang tinguha naa sa gibuhat namo ni tungod sa among pagpasalamat sa Ginoo. It's an act of thanksgiving, no? So malipay mi og lantaw sa mga katawhan sa simbahan nga mauna ang tinguha nga naa sa ilang kasing-kasing. Gani ang uban makita nato nga naghalad sa ilang offertory song, naghalad sa bisan unsang klase nga paghalad diha sa paglig-on sa to ang random acts of kindness o bisan unsa pa nga mga pagklaseng sa nga paghalad sama sa pagpangulo sa nagkalain-laing mga kalihukan sa simbahan. Bisan pa dili lamang sa mga leaders katupong mga nagpailalom, no, the ground workers nga maoy nagahalad sa ilang kinabuhi, taliwala sa unsay kahimtangan, taliwala sa panahon sa pandemya, tungod kay ang ilang kasing-kasing puno sa pagpasalamat. Although we say nga magkalain-lain man ang atong intention, apan mas maayo kun kana ang atong paglantaw sa tanan, no? Nga ang tanan nga atong makita sa atong simbahan, ang tanan nga mahitabo sa atong simbahan, ang tanang mga kinabuhi nga nag-interconnect, nag-intertwined niini nga church, nahitabo kining tanan tungod kay ang tanan adunay mapasalamaton nga kasing-kasing. Akong i-pick up tong giingon, reminder gikan ni Pastor Vera, katong giingon, pagpahinumdom nga ang simbahan, grupo sa mga makasasala pero gipasig uli sa Dios, no? Mga pinasaylo, pinalanggang anak sa Dios. Magpahinumdom kanako sa usa ka story gani nahisgutan ni Pastor Vera kaganina nga kung dili nato masabtan kana nga concept kay atong hunahuna sigig simba unya makasasala
mo gina ang tendensiya sa uban mo withdraw, mo isolate. Nakahinumdum ko sa usa ka story, dugay na kaini siya nga story, ako lang ibalik. Naay usa ka pastor, iyang nabantayan nga naay usa ka membro wala na nagsimba. Nagduda siya tungod kay kanang bikil-bikil sa simbahan na di magina malikayan, no? Labi nag-close na kaayo, naay masakitan. So iya ang gipangita, iyang giadto sa balay ang iyang membro. So iyang gipangutana, gipangumusta nganong wala na misimba. So motoy turn out sa ilang conversation nga nasakitan siya, nang luod siya. Timing kaayo nga sa dihang nagstorya sila naay gihaling ang membro, no? Naay mga baga. So ang pastor di man pud siya ganahan kaayo nga na pod. Ang iyang gihimo, iya ang gikakha, iya ang unsay tawag ana, gibungkag ang nagbaga nga mga kahoy. Unya miingon ra dayon ang pastor nga, igsuon, unsay imong nakita sa dihang ako gibungkag ang nagbaga nga kahoy? Miingon dayon ang membro nga nabugnaw, namatay, no? Dali na palong. Miingon dayon ang pastor nga, inani ang mahitabo sa atong mga membro kung padayong magpalayo, no? Ang kaugalingon lang mo ay bation. Pero unsay mahitabo kung kaning nagkaluya nga baga, no? Nagkamatay nga baga, ato ning ibalik. Iyang huna-huna nga posibleng musiga siya og kusog, no? Binag-imo ng paypayan, no? Kini nagpakita nga kung magpalayo ta tungod kay daghantang makita sulod sa simbahan, kung tawo atong tan-awon, mabugnaw gyud ta, maluya gyud ta. Pero atong tan-awon nga diha sa usa ka simbahan, makahatag kini nato og kalig-on. Pareha sa baga nga tapukon, makahatag kanato og dugang kadasig, positibo sa kinabuhi nga panglantaw, ug daghan pa nga atong makita nga naa diha sa sulod. Ang kalipay, no? Gani usa sa mga words nga gi-mention ka ganina, ang kalipay. Tuguti ko mo share lang sa ako ang personal nga experience. Sa una, ang akong concept, basta dako nga simbahan, mas maayo. Kung siminto siya, mas maayo. Kaya nga naman, akong ginauna sa una, maayo ning mga tao dinhi kay nakatukod sila siminto, mas dako, mas maayo ning simbahan. Pero later, ako na-realize nga dili gyud ay siya sa gidak-on or sa kagwapo sa design sa simbahan. Akong nahinumduman ang childhood memories. Akong na-realize nga kasagaran di ay sa akong childhood memories naa sa simbahan. Akong mahinumduman sa una, malipay kaayo mi kung naay mamisita or naay programa ang simbahan. Kaya nga naman, magtipok ang mga membro, maghago, buntag sa yupa, tuana na anay mga tasking, unya magstoryahay, magdadanay pagkaon, bibo kayo. Unya pagkahuman mga ligo og suba, bisag unsay dadon, no? Nakadasig nako nga hala tuod no, ang kalig-on, ang kalipay, ang paglaom dili tungod sa building kundi sa relasyon, sa kaanindot ang kanang tagaan kag bili. Ang pagpadayon, pagpahinumdom nga ikaw special. Giatiman sa Dios ug mo ni angay sa usa ka grupo nga bisan di malikayan ng away-away pero ipasig-uli pagpahinumdom nga grupo ta, no? Naay kaluyahon ang usa pero kinahanglan nga dawaton, magstoryahay, no? Daghan pang akong nakita nga dili nato ma-judge ang usa ka grupo pinaagi lang sa building or unsay naa. Pagpahinumdom nga magamay or madako, ang importante ang relasyon, ang atong pagtuo sa Dios, ang paghatag og pag-atiman sa matag usa og sa ato ang statement of faith gisgutan diri entrusted with God's ministry, no? Usa ka na ka kung akong i-pick up ang giingon ni Pastor Jimmy, ang atong paagi sa pagpasalamat sa kaayo sa Dios, atong mapakita diha sa pakiglambigit sa mga buluhaton para sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan, hilabi na ang naa sa tagsa-tagsa ka panimalay.
Pasalamat ta sa Dios sa maong topic nato karon, ang maong tema nga mahitungod sa church, iglesia. Kitang tanan nga mga katawhan sa Dios nga iyang gipasiguli, mao kita ang kinabuhi sa iglesia. Ang atong head mao si Jesus Christ ug kita mao ang nagdala sa kinabuhi sa iglesia. Matod pa dili di ay building kay kaniadto nga panahon wala man po building si Jesus Christ, bisag asa naman lang gani siya nga motipok sa mga tao, didto siya istorya, magsangyaw sa pulong sa Ginoo. So, diha sa kinabuhi nato. Sa atong pagkatao diri sa kalibutan, naa na kita daan mga purpose sa Dios alang sa atong kinabuhi. So mao na ang pagtigom na nato sa usa ka iglesia, nahimutang part sa body of Christ. Hinumduman nato kung moingon tag body, na ay mata, na ay ilong, nya ikaw mata ra jud ka, di ka mahimong ilong, di ka pud pwede mahimong dalunggan. So sa ato kita tanan membro nga gihiusa diha sa lawas ni Kristo, mao nay atong mga function. Na ay mga membro nga nakakita sa panginahanglan sa katilingban. Unya naapod siya kwarta, muhatag siya. So ang kamot pod naapod kay function. Mudawat ta, unya ang tiil pod mulakaw aron sa pagbuhat sa gikinahanglan sa kanang iglesia, sa kinapagkinabuhi, sa usa ka kinabuhi sa iglesia. Kita tanan na ay pulos diya sa kanang lawas ni Kristo, kitang tanan dapat mag-participate. Di ta mo ingon nga, ay dili manggod ko mata, so dili ko pareha sa ila, na ay may uban nga ingon nga, ay di ko diha ng simbahan sa CDO kay mga sapian manggod na silang tanan. Pero actually kami mga pastor nakakita mi nga dili tatanan pariho. Nagpasabot lang nga bisag naglingkod lang siya, bisag wala si offering, pero ang mga tao nga nakakita sa iya every Sunday maka-encourage po sa ila, may pana siya okay, bisag way ilis pero pirmi pronsit na pirmi kanang nakadasig sa imo ba sa kinabuhi sa iglesia na siya part. Maingon ka nga sa imo siguro nga pagbati murag wala koy pulos kay di ko pareha sa ila nga pag offering dagko kay imo makita nga gibutang sa offering unya imo kanang naningkamot lang gyud ka nga piso lang mabutang nimo. Pero ikaw di ay dako kaayo ka nga blessing alang pod ni adtong mga tao nga nagtan-aw kanimo. So ingana ang kinabuhi nato sa iglesia. Dili ta man kung ikaw mata gamiton gyud ka sa Ginoo sa purpose nga imong tan-awon ang mga need nga sadya sa iglesia. Kung ikaw pod igno nato dalunggan, ikaw pod maminaw. Angayan ka maminaw kung unsa na ang mga panghitabo nga mo action ta nga nakaepekto sa kinabuhi sa iglesia. Kanang murag ingana no. So kitang tanan na atay function. Ang atong mga talent bisan sa choir lang magkanta sila. Dako na kaayo na siya nga impact sa ato nga kinabuhi sa iglesia. Kana ang mga basta kay kung kitang tanan una-unaon nato nga kung unsa atong mga talento kanang part kana siya sa atong pakigiusa sa lawas ni Kristo nga gihatag kanato sa Dios nga mao na iyang purpose alang kanato, mao na nga ang kinabuhi sa Ginoong Hesukristo atong mapadayag diha sa katilingban pinaagi sa atong paghiusa. Sa atong mga gi-share tubag sa mga pangutanag, unsaon nato pag-maintain sa maayo nga relationship sa usa ka iglesia, no? Iglesia kat mga katawhan sa Dios nga nagapamuhat alang sa ato ang Ginoo. Atong napakig-ambitan nga buhaton ipakig-ambit nato ang atong mga katakos diha sa pagpamuhat, no? Kay lagi lain-lain man ta og mga potentials, lain-lain ta og mga gifts nga gigasa sa Ginoo kanato diha sa pagpangalagad. Sa pagtapos usab, akong ipakigambit nga importante gid kaayo nga sa ato ang kaugalingon kanunay nato buhaton kini nga pagpangutana. As member of the church, as part of the body of Christ, kinahanglan gid nato mo una sa atong kaugalingon sa pagpangutana,
unsay akong ika-contribute diha sa iglesia aron mahimo kong kaabag sa lawas ni Kristo nga magapangalagad diha sa katawhan sa katilingban. No. Payato na mention ni Pastor Jimmy dili ingon nga unsay inyong gibuhat aron maka serbisyo mo sa amo, no? Kundili ako mismo, kita sa atong kaugalingon mismo mangutana kita unsay akong pwede buhaton, unsay akong kakayahan nga akong makontribute diha ingon nga kabahin ako niining lawas ni Kristo nga nagapamuhat. Og nakita nato mga igsuon nga usa sa mga nature kinaiyahan sa Dios nga gipadayag kanato karon sa atong pagpalalom sa pagsabot kung unsa ang iglesia. Atong nakit-an nga ang Ginoo usa siya ka welcoming God nga nagadawat diha sa tanan-tanan klase nga katawhan sa kalibutan. Dili kita mahadlok kung nakadumdum ko sa una nga naay membro nga, Pastor, wala na jud ko nagsimba. Dili na gid ko gauban nilang mama og nilang papa kay taas na gid kay ang akong sungay mo sangko na gid sa pertahan sa simbahan. Atong hinumduman nga atong iglesia usa siya ka welcoming nga simbahan. Ug mao kini ang kinaiya sa Ginoo. Andam siya nga mudawat ni bisan kinsa nga mudangop diha kaniya. Tungod kay ikaw igsuon, importante ka kaayo sa lawas ni Kristo. Mao na ang atong reminder sa atong self. Significant ta diha sa lawas ni Kristo sa simbahan. No, so mo ingon si Pastor Kiki nga dili na tutugutan nga mabugnaw kita kung naatay mga kasinatian nga nakapasakit kanato tungod kay kabahin ka na sa atong pagtubo isip usa ka iglesia. Church, we people are the one who will magkita ang mga living testimony kung unsa ang ato ang Ginoo. So kita nga simbahan, kita usab ang simbahan maupod ang manifestation sa ato ang hulagway sa Dios. So hinaot nga niining atong pagsimba niining nga kagabion. Padayon kita nga magasabot sa atong pagpasakop diha sa iglesia, atong palaluman pag-ayo ang ato ang commitment diha sa Ginoo ug ato ang palapdon ang atong pagkamapasalamaton nga usa kita sa mga pinasig-uli nga katawhan sa Dios nga gitawag nga simbahan. Padayon kita atong awiton ang ato ang closing hymn, Christian Unity.
Magampo ta. Daghan kaayong salamat o Dios sa mga mensahe nga among nabati ini nga kagabion. Kini nga mensahe nakapalig-on kanamo isip usa ka membro sa lawas nimo o Dios nga usa ka iglesia. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamong tanan nga kaming tanan party sa imong lawas ug kaming tanan adunay katungdanan nga mo function isip usa part sa imong lawas aron nga ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo mapadayag diha sa katilingban sa pagtuo. Daghang salamat gyud Ginoo nga kami bisan sa among mga kahuyang, bisan sa among mga kaluyahon, nagpadayon ikaw nga naglig-on sa among mga pagtuo. Nagpadayon ikaw sa pagpamuhat dinhi sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Kay nasayod kami Ginoo nga kung wala ikaw nga among pangulo sa maong iglesia, wala usab mahimo kaming tanan. Busa nagsalig kami o Dios diha sa imong gahom, diha sa imong gugma, diha sa imong pagpadayon sa pagantiman kanamo isip party sa imong lawas. Nagampo kami sa among mga kaigsuunan nga mga party sa imong lawas nga anaa sa tagsa-tagsa karon sa kanilang panimalay. Hinaot unta o Dios nga magapadayon ikaw sa pagpamuhat, sa pagpanalipod kanila bisan pa sa mga hagit sa maong virus dinhi kanamo. Nakita nimo Ginoo ang imong mga katawhan ug kanunay kami naglaom, nagtuo nga panalipdan mo kami sa imong gahom ug sa hamiling dugo ni Ginoong Hesukristo mao'y magatabon kanunay sa imong mga katawhan nga naa sa tagstagsa nila kapanimalay ug kanamong tanan nga imong sakop sa lawas. Hinaot o Dios nga walay dautan nga makaduol kanamo, tanan mga dautan nga mga mugna sa kaaway. Walay makaduol tungod kay ikaw nga among head sa lawas ni Kristo, nga ikaw ang among ulo nga nagdumala kanamong tanan, gamhanan sa nga tanan, gikahadlukan sa tanang kaaway. Hinaot nga iiway mo kaming tanan sa mga buhat sa dautan o Dios. Naghangyo kami kanimo, nagpadayon kami sa pagampo nga bisan pa katong mga katawhan mo nga anaa sa tagstagsa nila kapanimalay, nga naay mga gibati sa ilang kalawasan. Magapadayon ikaw sa pagpamuhat alang sa ilang kaayuhan. Ikaw lamang nga among Dios ang among gisaligan
bisan pa ang mga tambal nga gihatag sa ila sa mga doktor, nagampo kami nga gamhan mo kini nga mahimong instrumento alang usab sa ilang kaayuhan. Aron Ginoo, magpadayon kami sa pagpamuhat isip imong mga katawhan dinhi sa kalibutan. Nagampo kami Ginoo nga hinaot unta mga padayon ikaw o Dios sa imong pamuhat bisan pa sa among pagpadayon sa pagsimba ni ugma sa Domingo. Hinaot o Dios nga ang imong pagpanalipod kanunay sa imong mga katawhan nga musimba magapadayon gayod aron nga magpadayon kami sa paghiusa sa pagsimba ug pagdaig sa among magbubuhat nga mao ikaw Ginoong Hesus. Busa Lord, nagampo kami nga ikaw gyud pamuhat ang imong gahom, ang imong gugma, ang imong kalinaw, among saligan sa tanang panahon. Sa tanang panahon niining mga panahon nga adunay dako nga hagit sa among kinabuhi, itugyan namo ang among mga kinabuhi diya kanimo tungod kay ikaw lamang ang nasayod sa among mga kaugmaon. Ikaw lamang ang nasayod sa purpose nimo sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Busa magpadayon ikaw sa pagpamuhat dinhi kanamo according to your own purpose and will sa among kinabuhi. Itugyan namo ang among mga kinabuhi diya kanimo, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi kanatong tanan. For our next Wednesday, magapadayon kita magahisgot o magapamalandong mahitungod sa tong iglesia. So kindly read in advance the remaining verses sa Romans chapter 12, verses 9 to 21. Dool na gyud nga magasulog kita sa Pasko busa atong yampo. Let's continue to pray that we will have a COVID-free Christmas. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.